Personal nga gihapda ni Senador Bongo ug hinabang ang mga apektadong residente sa sunog sa Barangay 21-C sa Piapi Boulevard sa Davao City. Gitunol ni Senador Go ang grocery packs ug mga gamit sama sa balde ug water container ngadto sa mga apektadong residente sa sunog niadtong Huwebes sa miaging semana. Diyan 273 ka magbanay ang apektado. Nakadawat sab ang mga nasunugan og financial assistance. Isip chairman sa Committee on Sports sa Senado nang hatag sabsiya og bola sa mga bata. Dugang sa senador, importante nga walay nakalas nga kinabuhi ug nagtinabangay aron gilayong makabarog human ang nahitabong dakong sunog. Unang gibisita sa senador ang lugar kung asa nahitabo ang sunog. Mangutana sila sa ako. Ngano mo ato mga sa nasunugan, senador Mangka? Di ko kaagwanta maglingkod sa opisina. Samtang ang ako mga kaigsuunan nang inahanglan og tabang. Mao lang ako natunan kay Tatay Digong sa una pa man dugay na naog sa ubos para makita nimo unsay problema.